like, comment, and subscribe. Ayaw niya kalimot guys ha, pag pindot sa notification bell. So guys, akong hulaton nga imong pinduton ang notification bell. Be good guys! Salamat sa pagpindot ug salamat sa pagsuporta. Welcome to my vlog. Okay! Ang kuan guys, ang lapas. Guys. So, okay. Tanawa Mo din ni lapas. shell. So guys, mo ni makuha ilalim sa bato no. Mo ni gitawag ni lapas. Oh, naay kuan no, mga bangag-bangag. Nindot kita siya kuan guys oh. Gingan na siya lapas kay ang iyang unod ani mo sobra man mo ana man ni. Dong ha? Oh, sobra. Ko pagayo ba mulap mo sobra. So mugawa sa iyang bayanan. Sobra gawa sa bayanan. Oh, Kamang man na siya magkamang mag-ana na. Ang ilhan ani sa kuan sa uban ng bungot, may bungot ni dinhi. At mi sa ilang mo suksok mi sa lungag sa bato ni ba mag-ana. Nimo gunang silipon no mag-ana ka. Abi lungag na, imo nang anaon didto na. Na siya dito si lalom. So Imo ning kuhilon din nimo ko anon kay may kuan man may kuhit mami nga kanang kabili bitaw nga nag-ana. Nag-ana niya. Imo ning anaon tandugon nimo para mukamang dito. Mukamang. So yo nganong naman ni dito yo gini nga na bangag-bangag kini? Oo. Or kay ikaw ni nagbangag ani? Sila. Original. Sila gid original. Bali iya mao jud ni iyang kuan. Ipon ni nimo. Kini dining bangag ba? Oh, nganong ipon mo na to? 1 2. Sa ibot pasabot ang bangag ana yo. 7. Dili pares gani ko no nindot na. Kung dili pares. O kay mao man ning ang uban ibutang ni sa ilang sudlanan bitaw sa kanang kwarta. Labi na kung maninda ka ana kay. Okay. Sobra go na siya. Kung dili siya kuan, no, ato butag tarong para makasi nabot ha. Okay. Ana. So guys, ambot pasabot guys. Kining mga bangag guys, kung pares gani siya guys, dili mayo. Di mayo. So kung dili siya pares guys, like for example, 5, 7, siyam. Nindot din siya ibutang guys sa mga kuan. Sa Anong sudlanan sa imong kwarta or magnegosyo ka. Kay murag kuan ni siya guys pa kabig kunuhay. Sabi kay sobra-sobra gud ang pangani. Sobra! Sobra ang imong. So sa iya pa lang pangalan guys. Okay na kayo, sobrang sobra. So Cebuano bini kapinan ba ini? Kapinan. Kapinan. Muni pangalan sa Cebuano. Sa Cebuano kapinan niya, sa Kapinan. Bantayanon lapas. Lapas. Pero sa Cebu, Kapinan. Kapinan na. Nganong gingana na siya kapinan kay ang iyang unod mo sobra ba? Sobra okay. ang iyang may pagkapin. Kapin. Mo ding hinganlan siya Kapinan guys sa Cebu guys kay ang iyang unod muawa sa iyang bayanan. So sobra-sobra. Ha? Sa balay ako gitudloan ko ako ang kanang Sa man pagpalihi ni. Pagtukon ako sa akong balay gibutang ni nako gilubong ni nako sa sentro. Diyon. Gilubong nako sa sentro may kauban ni gapas. Kini gapas unya kining unsa ni kining kwarta. Akong gilubong sa tunga. Unsa may bot pasabot ato? Gapas, kwarta o kanang ang kuan, ako gapas. Nagpuyo ko dira nga kini nagpasabot ning may aragi ko'y grasya nga maabot o dili ko so na more blessing to come daw guys no. Ang kining kuan ang gapasad nga gaan ra gyud ang ako mga problema. Okay guys. So sama sa gapas guys, gaan kayo kung naman kayo mga problema. Caring ra guys. Caring daw niya. Ang kuan napo ko'y kwarta bisag gamay ra. Okay guys. Nakoy kwarta bisag gamay ra, di ba? Bisag kuan guys, pobre. Dato gyapon. Charot. Muna guys, usapang prom day guys. Wala man tay panagat karon so istorya lang mi diri guys. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Hubog ko, Joy! Daan lagi ko! Hubog ka bay! No, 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 no.
doon